karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Daga mga lalaking nagbayad dito daplin sa baybayon dong. Patay na ni Ugwa na mga kasing-kasing. Gikuyawan sab ka dong. Kuyaw yun sa, kuyaw yung balitaan sa mga lalaki, God. Gusto. Dahinomdom ko. Dahinomdom ko sa mga amigo ko, mga polis. Nga mo ni Danig na yan, aron dakpon sila yan. Apan, nakitaan na lang kining nga matay, ugwa na yung mga kasing-kasing. Nga sa ato pa dong, si Dayan ang naghimo. Gikuha ni Dayan ang mga kasing-kasing sa mga lalaki. Good morning, sweetheart. Oh, Kumusta? Dayan, Oy, ayaw kumpiyansa na dong. Kay immortal na ba kuno na siya dong. Tingalig mo kalit nagkadakula dong. O ka, mahimo siyang ipaktang diingon nato dong. James, nahalagin na siya. ayaw pagdool rin, Francel. Ato ang bata na tirang. Ayaw pa doula na mo ni Dayan. Ayaw kumpiyansa dong ha. Kumusta, James? Nagkadugo ang imong mga kamot. Tungod kay ni patay ko og mga tao. Kung mo ka, ikaw na ang responsable sa pagpangamatay sa mga tao nga tuwa karon sa baybayon, Dayan. Oh! Ako'y may patay nila. Gikuhaan ko sila og kasing-kasing. Demonya ka! Hayop ka, Dayan. Naingon ko ni ini tungod kay wa ni mo suklii ang akong gugma. Ni saad naman utap nga di na ko mapatay. Di na ko mukaon og kasing-kasing. Apan, tungod sa pagbaliwa mo sa akong gugma. Nahibalik ang akong kabangis. Ang kahangol ko sa dugo og kasing-kasing sa tao. Dili mayo ang imong gibuhat, Dayan. Oh! Nahibaw ko! O kung masugot ka, katapos ang hagyo, higugma ako. Higugma ako, Jay. Ara di na mabati og kabangis ang ako kasing-kasing. Ara di na ko mapatay sa mga sama ka nimong lalaki. Dayan, Ari ka na ako, James. Eddie James, ayaw magkuyog niya. Hilom bata! Kitigalig maglakot ko, ipakunis-kunis ko ang imong lawas sa akong mga kaabig ng mga kasag. Ha? kay unsa ka magiday, Dayan. Kuyawan ako niya, uy. Nisiga yung mga mata. Puwa kayo. Maragyod siyang demonyano. Ayaw na lang pag-apil-apil dong. Mapalayo unta si daddy niya. Dili unta si daddy magigatubang niya. Ay, kusugan sa kuba sa akong dugan, ay. Murag doon na gyud na utang mahitabo ba? Mangandam ko, ay. Di ni siya kakumpiyansaan, kay immortal man ka di siya. Dali dong, dali. Asa man to? Di na tubiyaan si Daddy James. Ay mo balik ka dayon ta. Doon na rakoy kuhaon. Kay magkinaon sa man gani, musukol ta. James, sa katapusan kayo, pahangyo ko ni mo. Kuyog na ako, aron di na ko mapatay og tao. Magpalayo ta dini. Di ba? Sa niyangwa ka pa may dumdum sa imong kaugalingon. Sa dito pa kita sa isla. Nagkasal ta. Imo na kong asawa, Jay. Si Laura nga akong asawa, ug dili ikaw. Ako ang imong asawa. Higugma ako. Kuyog na ako. Sige na. Dali na. Niatras ka. Ngano, di ka ba gustong akong gakson? Nagkadugo ka, Dayan. Ug ka nga naas mo magkamot ug tugan. Dugo ka na sa mga tao nga imong gipamatay.
Kining akong gigunitan. Maoy mohukom anang dayan. Pete gyud na siya ini. Puspusan mo siya ng kahoy? Gahi na ning ipos-pos ay kahoy gud ni. Pabuong-buang ganit ron ng babayanab. Mupatay ra ba na siya? Mukuha ra ba na kasing-kasing? Siya gay akong kuha ag batikon ba? Bughaon ako sa ining akong binugha. Magwasi kog ako nga kahoy. Maayo, ganito man dayon tungo sa akong gisugo. Sige, palayo na po. Mga kasag ka na nagdaog t-shirt. O gikuha ni diyan. Nganong, gusto. Katong mga kasag na hapit ni tabon sa windshield sa akong auto. Iyan ay katong mga kaanib. Ayaw ka malaka, James. Ko ang akong lawas. Anong di ka nanunood? O, ginoo ko. Kataas niyang dila. Gitilapan niya ang nagkadugo niyang bukton o kamot. Nakapalimpir ako sa akong kaugalingon. Wa na'y dugo sa akong lawas. Nakailis ako. Di ba? Guwapa ko. Di ko liso di gugmaon, di ba? Tana, kuyog na nako, James. Buhat yan. Hanan tadaste. Tana, kuyog na nako. Kita ang magpalayo din eh. Dali na. Ayaw pagkuyog na ng babayhana, James. Laura! Hala! Ni amo ni babae bakan! Karon ka! Dinahan ti kag daghang hala! Hala! Day irang! Mao din siya si Dayan! Hala! Haon ko rin maayo! Hala! Laura? Hala! Laura? Wa kay luna sa kasing-kasing sa kumbana. Hala! Og dawata nga wa mahigugma kanimo si James. Og bisag unsa pa imong buhaton nga malingla ang amo mga mata og una dili ka muda. Og kinsay nag-ingon ni mga di ko muda. Hala! Haon ko rin daghang Mukuyog ka na ako si James. Di ba, James? Hala! Mukuyog ka na ako. Wag iba doon. Kay kundili, mamatay ka ug ang imong anak. O, Diyos sa mga akong anak din! Hala! Diyos sa mo! Ay, nanay tilang. Tatay Wasay, ipaak nga kong tiil. Hala! Ayan, maluwi kas ko Ay, mga pamilya. kasag! Ayaw mi kasula. Tuon ka mo! Ayaw kong pasok a James. Kung huton mo ginang akong pasensya. Kasag! Mga matay mong tanan! Ang imong bukton. Nausap ang imong bukton. Huwag ang palibot. May mga dagkong kasag nga nangamang. Da! Bisad lagi mga kasaga! May kumpit sa tiili dong Francel! Sakita. Kinuog ko. Tayo. Kasama din imong tingin na nagkupitan sa gaway sa kasag. Day Laura, tanawag palibot, day. May nangamang nga mga kasag, day. Oh, anhatod. Ay Kadaghan nila. Ay hadlok man mo! Kasag na ko na sila! Mataki gani! Atakihon po nato sila! Pamuspusa nato! Ay, wasay! Di na madagpas-pas, ay! Dagan kayo! Doon pa sa ibaba sa ato! Kakita ka! Og ambagan og magkimpitataan ang ilang gaway! Kisi-kisi, tas kasakit! Kanigang pagkaon Hinahili mo Ginoo! sa atras ng tirang. Niwasay. Ug alsahan ninyo ang bata. Palayo mo din eh. Kay kung magkinaon sa man. Ginoo! Maluwas ang akong anak. Gikan ng demonya nga dayan. O, diya ka mo, day! Ikaw, day! Dili ko mabiyan ni James. Sige na mo. Lihok na. Ari nga ko alos nga nung niya naman sa talinis mga ha pangitaon ta si Dayan. Si Dayan na sa imong pangitaon, dili na sa si Laura, dili na sa si James. Si Dayan, siya ang gusto ko makita ang karong panahon. Dili siya magpapugong. Pati niya si Laura. Oh, ipapatay lang. Tarantado ka. Agay! Gisumbag ko niyo! Sakit, ay! Uwahi kay reaksyon. Ayaw yung kong surang-surang nga tiking. Sa akong pagtanaw sa nagdagay na yung tubig, dinhi ko dapita makit si Dayan. Simhuton ta ang iyang mga tunob. Sige, tiking. Simut! Oo. Kung nakatunog to ba o simut ka? Bahala! Sundon ta sa pagsimhot ang mga tunob ni Dayan. Sige, simhot, tiking. Simhot! Mura tag mga iro! Alabaw patas mga iro. Kaliwat ang mga tiki. Hari tas mga ukoy. Uy! Tikoy na ito! Tiking ukoy! Nawa ang imong mga katabang ug ang imong anak? Mulikay sila? Di sila kalikay, James. Tungod kay sunod-sunuran sila sa mga kaabin kong mga kasag. Ayaw iapil ang akong anak din. Di kay ang imong anak lang. Apil na si Laura.
Aron way mamatay. Kuyog ka na ako, James. Ayaw pagkuyog niya. Ayaw pagkuyog, James. Pwes, mga matay mo. Ayaw po kasi, Laura! Buhay siya! Maputol kining liog mo, Laura. Dayan! Buhay nga ko, asawa! Kasing kakamot. Kainit. Agwat na ko ang kainit sa iyong mga kamot. Buhay si Laura! Animal! Buisit ka, kupit! Dituok mo nga kong ibriya! Karun ka! Hindi ang imo! Imusing! Patay si kupit! Imusing ipusil. Dali na, Laura. Mamiya ta rin eh. Oh, Di mo makabiya din eh! Laura! oh, si Aki. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!